Grabe init sa panahon oy. Mo gurong wag customer kay di magawas ang mga tao ron. Initan. Boss, nakay piniudto dira, boss. Gutom ang boss. Ay, tigaay ko diha, boss. Bi, maluoy ka, boss. Ha? Wala kay kaon? Saon man niya? Na ako diri pan ra ba ni nagbaligya ra man ni. Pero sige lang tagaan lang tika. Okay ra nimo? Kana na lang, boss. Kay gutom man ako, boss. Ay, Amatay luoya po nimo eh. Mahal ko sa kaputos pa no? Luoy jud ka kayo pa. salamat kay ani, boss, ha. Gutuman na ako, boss. Ay. 1 hour later. Hapit man nahurot ng usa ka putos. Matay. Balda ako negosyo ani da, wa para bugoy halin ani. Grabe, busugan na ako, eh. Boss? Oh, saman busog na ka? Grabe sa kumaon oy, hurot na. Apa gibilin, boss, oh? Boss, sila akong kalibo, boss. Kaya, wala akong kalibo. Uhawa, eh.